40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 1,188, 1,189, 1,188, 1,189. It's day 3! It's day 3 na sa atong pag-daily vlogs, no? And then, keep fighting. Kapoy dyan siya. Bitaw, ikatulo pa na akong adlaw ron, pero kapoy dyan mag-vlog. No? And, by the way, unsa man ni? Uy! Baktas ba? Matay ng guro ka, eh. Kitten! Namatay naman guro ka. Iuli na ko na siya dyan sa iyahang kwan, guys. Dito sa iyahang natural habitat. Okay. Mamatay ni siya diri, ah. Ganahan siya diri sa iyahang planggana. Uang ba, uang. Huwag diri, di mo lakaw, kay muntads. Sige! Gapon, umanata, pamilo! Bago na sad na, dire na sad ta karon. Ato na sad ning bigyan dire aron. Pero unya na siya tiud-tiud kay magluto pa ko og bihon. Ako mama. Siya rin nagluto. Atik-atik man to kapang content ba. Pero lutoon yun ako kinigad. Mga tinae sa manok. Many months later. Puwang nakatog man ko nga. Daily vlogs mo ko. Ah! Gigapoy na ko. Shoutout ko kang Juan, Mark Angel Planggananan. Shoutout sa mga na siya padayon lang. Yes, papadayon ta, basta papadayon lang pud mo og tanaw. Yan saan man ako pagpadayon og di mo padagtanaw, di ba? Okay, ito na ta sa main content. Let's go! Mauna na yung main content. No? Atong ipon ng bangag sa Moskit. Ato na sugdan kay gabi na. Mahuman ko ano yung mga alas 6:44 nagsugod. Mahuman ko mga May 5. Let's go! Dito ang sugod sa pinakakilid. Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 1,188, 1,189, 1,190, 1,191, 1,902, 1,902, 3, 1,904, 1,905, 1,906, 1,907, 1,908, 1,909. 2,100,109. 2,567,100. Balik na kuhan ka ng kuhan. Isa ba na